Road concreting project, duha ka box culvert, covered court o water system project gibubos kagamahanang probinsyal didto sa Barangay Pitawi, ang pinakatumoy nga barangay sa lungsod sa Gutalak. Katawhan mapasalamaton tungod kay matod nila sa administrasyon karon ni Governor Berto Oy, nakabati gid sila dakong kausaban ug kalambuan. Ang dugang detalye sa report ni Loriby Cabilin. Nabati na gyud ang kausaban sa katawhan dinhi sa Barangay Pitawi, ang pinakalayo nga barangay sa lungsod sa Gutalak. Tungod kay ilawom sa administrasyon ni Governor Berto Oy, nakatagamtam na gyud sila karon og sementadong dalan. Human sa daghang katuigan, nakabato na og sementadong dalan ang katawhan sa Barangay Pitawi, ang pinakalayo nga barangay sa lungsod sa Gutalak. Kini pinaagi sa ni kantidad og 15,250,000 pesos nga mga proyekto sa kagamhanang probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy gikan sa buhi sa katawhan nga naglangkob sa 800-meter road concreting project, pagtukod sa duha ka box culvert ug road graveling sa 8.5 kilometros nga dalan gikan sa highway padulong sa sentro sa Barangay Pitawi. Sa pakighinabi ngadto ni Barangay Chairman Floro Cerda Jr. kaniadtong Setyembre 17 ning tuiga atul sa pagbisita ning lokal nga prensa sa maong barangay, iyang gibutyag nga gibahin-bahin sa mga critical section ang maong pagkongkreto sa ilang dalan. So, nanira ang akong gipauna og simento dito sa mga critical area nga akong giputol-putol tungod sa kalisod sa sauna nga among nagian munang akong gibahin-bahin ang gihatag ng gobernador nga proyekto nga konkreting labi na sa among box culvert nga nahatag sa sauna, lahi ayong sauna nga ako na nahimo pud nga kapitan nga sa kaluoy ni gobernador nga iyang gihatag kanamo nga tuhod kay nakita niya ang kalisod sa among dalan nga nakaari gid siya nga nakita niya murag pasalamat kay akong gobernador nga gihatag niya ang kayuhan gikan niya gyud nga paghatag nga na among dalan murag mayo-mayo na gyud nga nanagay kalambuan sa niaging panahon wala gyud nga among dalan pinaglisod. Pero karon nga gikaluyan sa gobernador labi pod sa among mayor nga pagtabang ni mayor nga gobernador nga siya nagtabang po namo tungod sa among barangay nga kalisod nga dalan nga sa una habal-habal sa una namo nga bisag pag-ulan panington ka tungod sa kalapok. Karon nga natagaan na ni gobernador ug kayuhan nga maghatag niyang karsada ug kuan mo ning nani nga sa unahan nani completing pud sa unahan re namo dito sa unahan akong mga critical akong giuna og pa simento tungod kay basig sunod panahon ano po akong gihatag ni gobernador nga additional nga completing nga 1 ka kilometro nga iyang gihatag sa sunod mo ning ako ning gipawaydingan para sunod nga panahon nga mahatagan na po ko katong iyang ihatag na ko nga 1 ka kilometro mo ning akong giwaydingan na ni. Sumala pa niya nga aduna pay laing proyekto gikan sa probinsya nga nabubuo sa ilang barangay sama sa covered court sa Pitawi Integrated School nga nibalor og 450,000 pesos o water system project nga ni kantidad og 1.2 million pesos. Samtang aduna pa usab matud niya nga umaabot nga dugang 1 kilometer road concreting project sa kagamhanang probinsyal nga mobalor og 7,400,000 pesos. Gitagaan di ko kuan ni gobernador nga dako na ko pasalamat ni gobernador gon nga daghan kay ang gihatag na mo labi na sa among tubig uban pa nga among medical court dayon na poy kaning kuan concreting na ko nga additional nga kuan package nila nga 15,000 nga gihatag nako mo ning completing nako og mga duha ka box culvert na mo nay gihatag kay nakasubay gid siya nakanhi sa among lugar ug unsa ka lisod kay ingon gid si gobernador nga perting lisura inyong dalan mo nang si gobernador nakita niya nga kalisod sa among dalan mo nang gitagaan pud ko niya dako nga pagtagad nga nakita niya sa kalisod sa among dalan mo nang ano yan di gid kalimtan nga dako og nahimo si gobernador paghatag labi na pud sa iyang Vice Governor, sila tanan nagtambayayong diri nga sa pagtabang sa among barangay. Nga nakita pod nga nanagay kusplanan among barangay. Nga sa saunang panahon, lahi man tong unang panahon nga mga nangaging mga kuan wala gyud may nahimo ato. Kay baluan nga kaniadto sa dagat sila mag-agi sakay ang bangka aron lang makaabot sa sentro sa lungsod. Niini sigon sa kapitan nga hilabihan sa kalisod ang ilang pagbiyahe, ilabi na sa ilang mga pasyente nga gani kung adunay bagyo o dagko nga mga balod, dili gayud nila madala sa tambalanan.
Niini gipamahayag ni Kapitan Cerda nga ubos sa administrasyon ni Governor Uy na bati gayud nila ang kalambuan sa ilang barangay. Si Barangay Treasurer Ray Pastor ang mipaabot usab sa iyang dakong pagpasalamat ngadto ni Governor Uy. Sumala niya nga sa paglingkod ni iniisip gobernador sa Zamboanga del Norte, nakabaton silang maayo nga dalan hinungdan nga nitaas ang presyo sa ilang mga produkto sama sa kopra ug isda tungod kay dili na lisod pa ang pagtumod niini ngadto sa merkado. So mao ni karon nga pinagi sa pagpaningamot ni Kapitan o pinagi gyud ni Gobernor Oy nga kani nanami oy kanang nindot nga agyanan dili na gid mi maglisod pag agi. So ngani kaning mga habal-habal driver bisan kanang ato silang pangutanon maglisod gid kayo sila atong nga time. Dili na mi maglisod ang among produkto, dili na mi maglisod pagpagawas sa among mga kopra, mga amuhang mga salag-on namo nga among o amuang mga abot sa dagat kanang isda. Dili na mi maglisod nga pagbiyahe. Dayon ang amuha pud nga mga abot diri sama sa kopra ug kanang sa isda, nitaas na pud ang among presyo. Gikan dinhi sa Barangay Pitawi, Gutalak, Larry Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katawhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ning atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong magkatawhan, makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among mahibal-an ang inyong mga mulo og opinyon. Sinana nga pagi mapadayon ang kahapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pangagamhanan. Hangtod sa sinikayon kini si Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mga balita para sa ZNPNN ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.